Okay. Ayaw dia kay murag na ito. Diha ka. Ikapoy. Drink ka water. Sige na. Training. Ligid. Sige. Ready? Ready? 1, 2, go! Ay, kapoy. Gina. Oh, asa man ka? Ayog dagan og padulhog. So, karap ka na. Hindi na ba ta ka-break usahay? Gina, try niya. Ready? Ready. Tigid. Roll. Yeah, ready. Roll! Yeah! Oh! Nag-training ang bata. Nag-roll. Wow! Oh! Oops! Enough! Come on! Up. Here. Again. Silan gini among bata eh. Sundalohon kayo. Magsundalo siguro niya ako mag-training. Oh! Di babag. Namaligid kay na ni babag na. Alak ka. Ano ba si butilya na? Kuan plastic. Oh. Bale. Di na maligid. Unsa man pagkaligira oy. Oops. Astilan gid oy. Oops. Oh. Sas. Mana. Ginoo ko. Ang problema unya mga atol na na. Ah? Hindi ko lo dili ko. Kapura na. Hoy, bahala ka diha. Hoy. Apilon di ba yang mami? Tanga kakapoy anak. Ikaw ragod kay daghan pa kag energy. Mami wa na energy. Bilbil na lang na idaghan. Oh, dagano na nga ni balik-balik. Bakilid. Oo, mahayang ka. Sige ka gyud diha inatras. Wa ka gikapoy. Hangak ba pod? Oh. Mahayang ka. Mary had a little lamb. Sige, roll. Roll. Oh, grabe yun yung mong bata nag-training ran. Wa malipang? Ha, diwal mandila. Kapoy na. Oh, pahuay sa. Maligid pag yun. Oh, lahi na po ng style. Ay, pastilan. O nila pa, magsundaw gajud ni. Magsundaw gajud ka? Ha? Magsundog ka sa imong kinakusgang amahan? Ha? Mapiang ka ha, mabikil na imong bukton. Dahil na pong style. Kailang ang piang? Wa siya kailang piang na. Tunok ba ka diha? Ready? Marar bato akong nasiplatang. Tumbling ni ba? Kuan na pod. Sama na. Sana pod na. Daw buro na. Di sa makakaton na be. Ituluan kasi imong amahan sa diha pagkastiyan. Ituluan siguro na siyang amahan sa diha pastiyan.
I-apel ra ba yung mami, oh, paligid. Ako'y natuwang na akong kamera. Bahala ka di oy. Paligid ko nimo. No. No. Tiyuhan ra yuhan. Ikaw po'y hindi wala. Kami yayay. Naiko dire. Yayay na akong bag naiko na ana. Wala. Ayaw kay makayayay na akong bag diha. Maigo sa imong tami. Ikaw ra sige na. Naiko imong tami. Na-ouch. Naot ang tami. Paway sa paway. Be atong tan-awon be. Hay na si. Hide and seek daw. Hide and seek. Ito sa... Hide and seek na. I see you. Tabak lang na tabi. Lolo na ako di.